Uy, pre! Si Boy Banking mo na, oh! Oy, si Boy Banking yun. Katom na mo banking uwan-uwan, pre. Yate! Mao ba? Ay, mao, oy! Yansa ka na. Sakyun ka na inig banking. Ay! Mao ba? Ay, unsa pa? Uy, Boss Wak! Ako, boss? Ay, kinsa pa mo gilain? Ano naman, boss? Nag-unsa mo dire aboy. Wara good, boss. Nananaw naman good mig-chika. Diri, anar, sniper ba? Lintik na bata ni. Maura na imong trabaho dire boy. Oo, uy! Naunsa! Tambal sa utod ba? Lintik na bata ni. Unya, nanamoy na sniper dia. Ay, oo, uy! Kuha na kayo to na mong ning agi ganina. Puti kayo pa, By the way boy, mauni inyong gipanghambog sa kuang nga bangkinganan dire Ay, kani. Mo ni among gipanghambog dire nga bangkinganan. Daghan na ba kayong nangamatay dire? Street ramang kaayo ni sa kumpanan-aw oy. La, patay si karon. Unsay street ba? Tanawa, delikado kaayo. Delikado? Atay wala medyo ko'y nakita bisag gamay kurbada dira Nawa na. Kambugam gining mga tawhana. Pero sige lang, tan-awon ra nato ni ron. Unya unsa man? Ganahan ka mo lantaw sa kong banking 101? Sige ba? Aw nato ni ron. Ug di ba ni malargo? Pero iangkas ti ka. Patay. Na, yati na. Pusa ginaron kamatis sa ng buswak ron og makarga na ron siya ba? Unya unsa man? Ready na ka? Ready naman? Mura magwalay gana. Let's go boys. Bring the heat, yeah, I'ma bring the fire. Nawa na. Kambugam gining mga tawhana. Mao to do? Ako nakuha do. Ayot. Unya unsa man? Ready na ka? Ready naman? Tara sige. Okay. Unya unsa man? Ready na ka? Ready naman? Kuha siya. Din katong krang ko ay sa clip. Ari dool. Okay na? Aris kong now. Ari galing eh. Ay isip siya na. Ganahan ka mo lang. Okay? Okay. Saman. Ganahan ka mo lantaw sa kong banking 101. Kaple na? Street ramang kaayo ni sa kong pananaw, oy. Diyan di ra na chef. Ito layo. Ding ako si Tubag. Okay? Okay. Unsay street ba? Tanawa delikado kaayo. Delikado? Atay wala medyo ko'y nakita bisag gamay kurbada dira Pause. Save. Mo di bangkinganan nyo diri boy? Uy, banking man ganing series diri. Paguta. Dito sa dahil sa dari. Pero dito.